Ug diritas pulong sa Ginoo, no, atong basahon diri sa Juan 3:16, nagiingon diri igsoon, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Tungod sa kadako sa gugma sa atong buhi nga Dios igsoon, iyang gihatag iyang bugtong anak. Pangutana, kinsa man iyang bugtong anak igsoon? Si Jesus igsoon. Hallelujah. Walay lain bugtong anak ang atong buhi nga Dios. Si Jesus igsoon. Mao na ang Ginoo igsoon nagpakatao diri sa kalibutan. Hallelujah. Tungod sa dako niya nga gugma, tungod dili siya gusto nga kitag tanan malaglag igsoon. Ang tanan nga motuo sa atong buhi nga Dios igsoon dili maglaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing walay katapusan. Wow, no? Nindot kaayo ang kanang pulong sa Ginoo igsoon. Nindot kaayo ang kanang ang tungod sa kadako sa gugma sa Ginoo, iyang gihatag iyang bugtong anak. Mo nang dili gusto ang Ginoo igsoon nga malaglag ta. Mo nang atong topic karon igsoon is about ni sa love. King gugma igsoon. Ang topic nato igsoon is nagauluhan kinig about love. Ang tinuod nga gugma sa atong buhi nga Dios. Asa nato makita ang tinuod nga gugma, no? Unsaon nato kanang kinabuhi nga mahibal-an nato ang tinuod nga gugma. Masundog nato ang tinuod nga gugma sa Dios. Unsay buhaton nato igsoon? Makita ni igsoon sa atong mga pamatasan. Kung naatay pailob sa atong kasing-kasing sa atong kinabuhi, dira makita ang tinuod nga gugma sa Dios. Kung naatay pagpaubos igsoon, naatay pagpailob, naatay pagpaubos igsoon, dira nimo makita ang tinuod nga gugma. Hallelujah. Muna karon igsoon, kung naminaw man ka igsoon niya, wala sa imong kinabuhi ang pagpailob, wala sa imong kinabuhi ang pagpaubos. Kailangan nato na i-apply igsoon. Ano man, bisan pag biyayon ta igsoon, bisan pag ginadaon ta sa kanang uban igsoon, kung naa kay pagpailob igsoon, dira nila makita ang tinuod nga gugma sa Ginoo. No, unsay sa atong kinabuhi igsoon, makaingon ta ba nga kining naa ang atong pagkamaluluyon. Pero usahay sa atong kinabuhi igo rata sa baba. Kanang usahay ba nga natay makit-an nga kanang tabanganan, igo rata mo ingog kaluoy ana niya oy. Igsoon sultian ta kadili lang kay sa baba rata maluoy ko dili atong buhaton. Ubanan natog buhat ang atong kaluoy igsoon, dira makita ang tinuod nga gugma sa Dios, no? Dili kay igo rata sa istorya. Pero bisag gamay, bisag piso di nato wala tay gidunol, wala tay gitabang. Bisag kanang ato lang tabangan sa kanang dagag na ngayog tabang. Dira makita igsoon ang imong pagkamaluloy ang tinuod nga gugma sa Dios kung naata ani nga mga pamatasan igsoon. Pero usay sa tong kinabuhi igsoon kining naa ang pagkasinahan. Kung ikaw igsoon karon nga naminaw nagtanaw sa live, kung naa sa imong batasan ang pagkasinahan, wala na igsoon. Wala anang kining kanang pagkasinahan kay dili na batasan sa tinuod nga gugma sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Challenge lang igsoon, no? Kay kung basahon nato sa Salmo 49:16-17 igsoon nagaingon diri, ayaw kasina kun madato ang usa ka tawo, ug magdugang ang iyang kadato. Usay giingon igsoon, ayaw kasina kung madato ang usa ka tawo, no? Dili nato kailangan kasinahan kung madato ang atong silingan or atong isig ka tawo. Ano man, kay dili niya kini madala ini kamatay niya. Dili mo uban kaniya ang iyang bahandi ngadto sa lubganan. Mo nay timan igsoon, kung ang imong silingan nadato, ang imong silingan na kwartahan, malipay ta. Ano man, kung naatay panginahanlan natay maduulan, no? Dili kay kung unsay na silingan amo pa imuha. No, challenge igsoon. Kung naana sa atuan ng sa kuan naana sa imuha na ang kanang pamatasan ng pagkamasinahon, wala ana igsoon. Kay dili yun na ang tinuod nga gugma sa Dios. Ang tinuod nga gugma sa Dios dili masinahon igsoon. Usay sa kinabuhi sa tao igsoon, realidad nga kanang unsay naa sa silingan, unsay paliton sa silingan mao paliton. Kung magpalit og rape ang silingan, magpalit og rape. Dili na pwede igsoon, dili ta pwede magsuon-suon kung unsay naa sa atong isig ka tawo. Kung dili ang kabubuton sa Ginoo mo'y hulata. Amen. Hallelujah. Muna igsoon, dapat walaon nato ang pagkamasinahon kay dili na ang tinuod nga gugma sa Dios.
kung ma-apply na sa atong kinabuhi igsoon, diya makita ang tinuod nga gugma sa Dios ug makaluhuta yun ta sa pagpangalagad sa Ginoo, no? Kay ang gugma kung mupailom lang ta, kung mutuo lang ta, kung mulaom ta sa atong buhi nga Dios sa igsoon, mulahuta yun ta igsoon. Atong ang pulong sa Ginoo kanon igsoon nakapa-remind sa itong matag usa ka kinabuhi nga kailangan i-apply nato ang tinuod nga gugma sa Dios. Si Jesus Christ ang nag-ingon ani igsoon nga higugmaon nato ang atong isigkatawo sama sa paghigugma sa atong kaugalingon. Kung nahigugma ta sa atong sa atong isigkatawo igsoon, kung na ang gugma da sa imong kasing-kasing igsoon nga tinud-anay, dira makita ang tinuod nga gugma sa Dios, no? Mao na ang pulong sa Ginoo igsoon, manghinaot ko nga dili kanimo labayng kawang sa atong matag usa ka kinabuhi igsoon. Kailangan nato ma-apply ni ang tinuod nga pangamatasan nga gugma sa Dios igsoon, no? Karon nga kamutagon igsoon, remind ang pulong sa Ginoo sa atong matag usa ka kinabuhi, no? Mao na dalaygon atong buhi nga Dios karon nga kabuntagon ang pulong sa Ginoo magapanalangin sa atong matag usa ka kinabuhi. O katulong tayo mayong buntag ka natong tanan. Hallelujah.